Mga nasunugan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, mitabang sa pagbakbak ug hipos sa mga debris o mga naabo nga mga nasunog nga butang sa mga panimay. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Gamit ang maso, gabas ug uban nga mga materyales, gipangunayan ini mga fire victims sa Pusok ang pagbakbak sa ilang nasunog nga mga panimay. Giawhag sila nga moabag sa clearing sa dapit aron mapatag na kini. Mao nga ang mga mulupyo mismo ang miguba sa mga koral, poste ug debris sa ilang mga panimay. Aron di na maglisod ang buldos ba, buldos ang mga kabilya ya. Likayan sa mga tao kay basi matumbahan ani mga pader, ana na bay natumbahan pud. Oh, diri sa babaw mo na nga. Bata ka ba minor? Oh, nabali to ya mo na ingon sa mayor nga kawanan sa ninyo kay bulldozer na po na. Tilisan nyo na siya kay kabok naman na siya iniguan. Agi nagayo ba? Ini to. Imo ani sir unsa ni volunteer o ni assistant? Assist ko niya. Kay wa naman si bana gud. Ngayon, maluoy sa kung magkuhan siya nga pasagdan ako. Matod sa mga residente, gipahibaw sila nga Biyernes himuon ang pag-bulldoze sa dapit, preparasyon na sa reblocking. Every family or one member sa family nga mukuan mo bakbak daan ni kay suldoan daw og 400. Moy ingon sa instruction nila. Para at least daw matarong siya bakbak tanan then ma-reblocking siya tarong. Una nang gipahibaw sa Dakbayan ang plano nila nga ipa-reblock ang maong dapit. Subay niini ang pagbukas og access road panahon sa emerhensiya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.